Apo yung labo. Pero by order lang na imong luto. By order. Ay, bigong ka naman. One thing, na ano dito mga ice cream na difference daw. Itong last time na nagkuha ito, wala daw bisarado. Isa na. Mani kuya ba, dito ito pagkaunong kaila. Mga bata. Nila Ay, wala daw. dito sa live. Okay, babe. Ako naging. Kanino, saan na ni? Ason, may kabalo ba? Nagmurag, nagtulo diri o. Asan Diri nag-agi. Oo. Maghimuto din po to para yata dapat sa katawhan. Itlon, kulag hugo. Dito yata agday ipakaon na diri sa balay. Doon naman po nagpakampol kayo kasong mama gabi eh. Ano yung videographer, babe? Sakit din kayo kung Nawasan sa naman ta. Dili, kanilang din ako ang sakit. Dili na ako napanamutan siya. Unsa man ni sa iyan? Yung Ane. first step. Kaya first mong gudana is, dugmo ko nimo siya kay pagpuga mong gudana niya, magbubuo mong gud siya. So pag inana mo na sa lutuon, lisod na sa lutuon, kailangan dugmo. Hi. So ang first step kay Gwapo lagi na imong cellphone ay. isort ang kuan, isort og tarong ang unsa ni Isort? balanghoy? Dili skirt. Marimig kanang estudyante sa kuan mo. Basta tesda na tesda. Tesda. So kuha siya tesda, tugluad. Unang buhaton is dugmo kon ang gipuga nga balanghoy. Balanghoy. Gwapo kay imong cellphone engineer. Ano man? Fresh? Gwapa. Sa ano man ni? Sa TikTok ko Ay, nag-video. lati. Para ma-fresh sila. Ay, Uy, tama na. Tama yun na siya engineer. hindi tayo may fresh. Fresh man! Hoy, Amina, virgin ko'y anay. Ako, agad na like now. Shower na virgin na anay. Virgin kasi First step na po to. Inanapag ko mag-next step na mo. mudawat ka. Ayan, virgin ko'y anay. Oo, basta mahal na ko ang tao. Pero, Nakakaon din ko. si engineer yun ang kaon kuan. Bawo. Gihipos ko rin niya, auntie. Kaya nanimaho mo lang diri sa kitchen. Ang giluwa na ha. Luwa na kita na ko. Shit, akong bababaw kayo. Bog. Naalala nga, wapang hugas. Kapanot mas ko sa oras. Ay, may Si tabi. Tungtong naman ka niya iya. Utot man ko, Bing. May tabi pa anong taon. Kailangan. Pinaghanan din yung lutoon ron, oy. Gamay na siya pag maluto. Asa ang mga nag-isa ang Kisay mas kami og suso, si Tilesa si Ian. gabay man ka suso. Hindi kita po kaya po. Ay, napapagod na lumulog ka ng suso. Yes. Hi, mayong maulan na hapon, ate. So, kani mangatag ni sa guardery akong dagan man eh. Di man nila makauntanan. Correct. Eksena ulit sa mga gate ha. Hunong mo sa gate. Manghatag di og puto. Puto bongbong may cheese. Yung boss na ko ito mo na ako ang kuda. Ito kung buto bongbong may cheese ba? Nya kung gireplyan ang Tagalog, Bisaya man dahil siya. Ginabas ka. Wala, nakuan ko na violation. Bullying daw. No? Ay, siya nag-report ato. Ana ba, balusan gani mo. Kamu, kita pa'y kuan. Dapat mag-post gami, dili ka mahadlo ka na ay mukuan sa imo. Ano naman na siya. sa plato. Nangita to siya kuan ba? Nitagbikil. Lami jud ba sa kakanin? Siyempre. Chef, lami pud ang nagbuhat sa kakanin. Humok na. Gaya ko din. Kana gaya pa ubi man. Actually, gamay na ni siya pag maano. Obi halaya. Napay dalang dugmo ko. Gusto ninyo dako kaayo nga ano? Okay na niya siya, madam. Kasi nagpugaan niya, kaya amo sa una, sakyan man jud. Pwede naman sa palengke magpapuga. Pugagin kaayo. Hmm. Sa bangkerhan ka na to. Ako na palit ko rin. Karon? Oh, kanang Niyagi ikanan. siya. Palit na ko. Oh. Kaon man na dali to, pure na pagod. Kay layo naman siya niya. Layo man ko. Kaya na lang ako na lang. Ulan ba ganina? Kung gaon man na dito din, kaguro nila no, natulog ka ni bang nga, kung gaon na dito aloy. Sa Manila, mupalit kag balanghoy. To, ako pang panit ana. Pero di Ay, ikaw mabud magkudkod.
Ipakudkod ako lahi bayad. Diri mo gud sa bangkero, diri mo gud sa Davao. Kudkod na. Oh, sila na palit og balanghoy, sila na panit, sila na nakagud, sila puga. Ako dito, ako'y panit niya, ipakagud na ko Pero ipapuga. magbayad na po kaiyaan Bayad. sa another puga, another. Mga to sa tanan. Wala to siya tanan. Ha? Wala na kay bayaran mo to sa tanan. Bilang kilo ani? Pero mas mahal imong balikan dito. Ani? Mas mahal imong balikan Mahal, dito. ay, lahi man ang bayad na ko Ano sa to? balanghoy, lahi man ang bayad na ko Libur sa pa. kagud. So dali lang di kaayo kay dali lang man ka. Kani lang man ang kailangan para mag ano ka bana ay katong kasaga cake. Dahan sige yung sa ako nga. Buhat mo daw ingon ani, ingon ana. Sige kamo na lang mag ako nagkalisod-lisod nagay ko ano ako. Lisod siya kay pitong kabukong variety. So pag sa isa ka or sa isa ka tao nga mag-order pag kumpleto na tanan, na ubutan na tog lima na sila, nalay-lahi. So lisod-lisod gid siya. Dili man ako siya madungagan. Gusto man ako dungagan pero lisod na sa trabahoon. As in. Nalay-lahi na siyang style. Oh, ang napabimig na pagbumikuan kanang kanay. Karang gani sa palengke gani storil. Kanang sabot ang judesa. Abi guna ko dili. Abi gani dili ka mo dayon judesa. Kay ulan. Giro tulad ang mundang ulan. Wag mo siya balak mundang. Ako judesa pero na. Iyan, buhaton na nato niya akong gisend na video. Dati mo kaya malip-tulip jud ta. Wonder, na akong gi-propose sa'yo, buhaton na mo ba? Hindi ko lang may mong lip tint. Dali, dalawa. Love, nagdi-dry lips. Love, nagdi-dry lips. Love, nagdi-dry lips ko. Ha? Yan ang gawin mo. Kaya ba? Yung balik pa. Nya kaya ni yan. Dili daw niya kaya. Ha? Lip tint na sa glow. Kaya ni yan. Arte kayo ha? Wala naman na alcohol sa akong lips. Ikaw sa lasi mo ni ko ano mo. Wala. Isa pa nga. Isa pa nga. Kabas ko do kay ano. Ito man ako, pero ina ka nang gialokan. Ano gusto na sounds? Copyright. Copyright na. Bawal din. Bawal na sa... This is beyond. Sinagod dito sa iti. This is the whole school. If we fall, you go down. I-shout out ko, taga Menyos, gusto kayo ang ulan diri ah. What the fuck are you looking at, Jensen? As in, So next step sa ato ang overall is pandaron ang kalan. Habang tumingin. Jensen, you just can't leave it alone, can you? Stay the fuck away from my girlfriend. It wasn't Justin. Who did it? Who did what? Huh? Mind your fucking business. Tama na. We hooked up. Ay kanilang pangutay makalit. Para dili You pa. know what I did when we hooked up? There was no other guy. tagamay ka rin ko ang pano. Story, you hear me? This is a crazy fucking drama queen who just killed herself for attention. Salam. Sorry, I know she was your friend. Hala, sorry, ma'am no, wala nalintas na mo. Ako nga pinagkaundira. Hello, yan, nakagaso kay Kilay. Kasi may Kilay diri ba? May Kilay. Madam Kilay, wala sumong ding Kilay diri day. Madam. Second step na. Bam. Engineer. Engineer, Ay, second step second na. step na, Sorry, second step. sorry. Wait lang. Napapahan eh. Tay, mahurot ng 10 minutes ha. Sige. Saan naman eh? Second step, ato na ginabutangan ng guna ko ni siyang gata. So, butang na to ang gata. Dapat, dapat, sikreto mo. So, Ay, nakalimutan ko pala white sugar. Naka white sugar? Hala. Brown. Mauday ko ako nakalimutan. Kung white sugar, kung brown, maunsa ba siya? Brown, ay, sorry. Kailangan siya karawon. Okay, mamalit ko. Dali ra.
It takes 1 hour. 1 hour kay. Hoy, palit yung isa ka kuan, bebe. Ayun na, sige, wait. Kita, dili man po din paligya. Kana na lang brown na lang. Ay, nagpalit ba mo bagong brown, Doy? Oo. Hindi ko gagawin may kong white sugar dito. Mapalit na siya ba sugar, kailain man akong Muna brown yung na. puti lang. puti Puti lang. Puti lang kay para puti siya ni. Iyan yung magbuhat og lotion sa SY Glow. Dali ra, uy. Correct. Uy, nindot lagi na inyong Kuha lang, gato. parang kilo lang. Limpyo kayo. Asa ka na pa Puti yung lang bata? daw, ti. Puti. Okay, kasi ma-brown yung Brown. imbis perfect. Unsa nga klase na nga pagka-brown? Sa ba yung Monterey? Patanaw, dili siya literal brown. Pwede mo siguro. Wala yung tindahan dire. Anak. Wala, Mara tinan. ni. Tapos sa Illumina na, itindahan sa Illumina. Pwede niya siya, dili siya mo. O, daga naman po community sa gawas ato. Ha, sir ba? Ha, tiga mo tiris, gano'n magkuhan man. Bingka ang check ka sa like asa man ang sabak kayo? Mo dyan nila kamatabod sa ako. Sa diri na, madar. Nagbigo ko ata kung cellphone kay basta matutan ko. Mamlo. Ah. Ay, Doy! Ay, tawran mo na siya. Nana sa imo nga, Doy! Pero pwede ka na lang. Wala pa? Babay mo asukar? Nawatagag ko sa kunya. Dili lang. Mababaw. Wala to na pagbukas sa asukar niya. Kaya wala na itong isa ka sugar te. Asa? Tayo sa Sa titer? Ay, sa titer, sa pantry. Charge siya ba? Mahurot na. Sana lang. Isa kilo man. Makita mo lang sa ti. Kapal yan. Ako na lang. Kami. Ako na lang. Pero tamis mo kayo mo. Puti na lang. Buti mo na. Dili mo kayo sa itong. Dili mo siya. Dahil gonsen. Dahil gonsen. Wait, gonsen. Kip-kip na drift to. Kip na. Kip-kip. Ano mali? Ay. Ang liyo. Butang na mo dire. Yaw. So, mag-pili mo ka raw. Dili dapat po, sugar siya. Video, engineer ha? How to cook? Basta may tawag ani. Mali siya ko ang ube kasaba roll. Ube kasaba roll. Saan pagkaraw? Ana lang siya. Murag magbiko. Ana man ang biko. Dito na kayo nasa. Ilawan na ko siya. Init kayo ka mag-ano. Bawal ka mag-reset. Meron ko mo karo, man. Bawal ka mag-reset. Wala ginagawa pa ko nang. Ito nilagay ko. Kung kuan sa amiga na yung i-record sa ako. Ano ko yung try ang imo mo. So bawal na. Nagbakbak ka wala. Pinupod ko, engineer. Magbakbak. Kani? Hindi ko pwede anang magbakbak. Dili mo. Dili nira. Yes, maputo mi. Maputo mi. Pwede. Okay, dili mawala ko. Maputo mi karon. Ay, wala naman kantos. Maputo na po. Wala, kami gulangan man diri ang. Ano ko dito? At first na. Pero kung gabutang ko sunscreen, kahit na kayo nag-rejuve mo ka, bawal sa rejuve para mag-rejuve ka inyo. Bantog di ay ako mamlo. Bawal di ka mag-rejuve nga magpainit ka na magluto ka, nag-rejuve ka, bawal di. Grabe, Kaya nagkakuan. kanang rejuve baya karon sa ila kay na Filipino. Ilawan lang ako. Okay. Okay na. Okay ka, ate ko. Kaganahan man sila kalagi rin mga kahoy, but nga, dili kaya ito limpiyuhan. Atik lang, dili limpyo na kayo ni. Okay na. Tamis na kayo? Dili, tamis na siya. Okay na nakatamis. Tama natin. So, dili na ka na damit. Dili kung magbuno. Hala, video mo ni engineer. Ikaw lang na isang sundara. Wait, one. Imo nang inunod din na hinay. Si Kuha na lang, bukat ni... Ay, pwede pa naman. Ako lang. Dili ka nang... Buka na nato ni yung balanghe. There go. Ay, ano ba siya? Kailangan mabasa na sa kanan. Oh. Wala ni, kagakuan. Tapos one direction lang. Abi, magamit mamlo sa mga bugata diri ahoy. Mabasa ka tayo kanan. The goal is to win everything. Well, sana all well.
So, si tawag ana, muna akong imong kakabaro. Palubat na ko mga iyaan. Ako sang kanon. Mabagi may unya ako sa pagluto. Ano? Oh. Huy, kabalo na ta magluto. Pwede, kompetisyonan na to siya yan. Go! Magaling na. Ako siyang friend kay para makabalo pa sa mga sakit ko. So, kulang pa rin siya kasabag. Mga ganito. Ang napansin nila, Tio, may paang langos yung balay man, nakasunod kami, wa. Nadyo lang ako nakasunod sa balay. So, okay. Kailangan mabasa siya. Sana all. May balik kayo na basa sa mother luwa. Labo mo kay istorya. Ako'y basa iyan. Pwede mo tiglom dira? Paspason ni siya pag ano, pagbasa kay dali ra man gud ni siya mo dikit. Alas man. Pag once man gud ano na siya, init kay kaldero mo, dikit dayon na siya maluto ang ilalom. So kailangan pag mahalo na siya tanan. Dapat basaon tanan lang, di lang kanang ukay, basa gyud tanan. Mao lang gyud. Pagka once basa na siya tanan, buga naman na siya. ang all. Dapat equal ang pagluto. Para sana nadukot ng ilalom. Nanaon na nimo sa taman para mabalik. Ana pagka ano. Tapos kailangan mo bali-bali ka dira upuan. Hawd ka na iyaan. Iyaan, mamalagyan na ta. Mubalik ni Manila, kompetensya na to. Kamo diri sa Davao. Uy, pinukan ba? Magnegosyo talaga na ako. Nabi ako ano, Madilo Cafe. Pwede. Pwede man kaya mo na itudlo ra man na siya. Kaya naman na lutuon nila. Kusog diri iyaan, paling kamot. Mo na ni pinakakusog. Ikuan ana ang ilalom kay mudukot man guna siya. Di ba, mama na imong dream iyaan? Murag, na kay kuan. Ibutang na to sa Madilo Cafe iyaan. Ako luto. Oo. Okay. Pero na-share si Juday sa kay. Kuan din siya. Mag YouTube. Para sana nanay luto nakita ka to? Ano siya luto? Mo na ni. Sige ko pa kailangan maano na siya tanan. may Dapat mga luto siya itsura. tanan. Oo. Dila mo sakit akong kamot. Barato ra kay imong baligya. Mahala na gani sila. As in. Ang pinakalisod ani sa overall pag once kalahati luto kalahati Best, ilaw. napagod ang ilalong. Yayi lang mo kalalo. Di okay lang na inana ang kalay. Mas kuya. Ah. Pwede na on? Ayun, kailangan pag mukuan ka, Naapag-naon ka na dito. naon mo siya, tapos balikan na po mo siya sa pitas. Butang na lang. Balikan na po mo Butang na lang, sa diba, pitas. Sika? Dili ka pwede mag-steady sa isa lang ka lugar. So, dili na po kaan na. Paminaw iyaan ha. Dili na po ka. Kailangan mabali-bali mo siya. Pwede ko maggamit og mixer? Dili pwede. Kasi mixer. Sure, Kung lang, ana, dili to siya pwede. Try lang gud ikaw. Kailangan mo siya ibaliktad yan ha. Kasi nagaluto, init. Wala ka joke sa mga. Pagka-absent mo, Bali-bali ha siya. Wala joke sa mga. Grabe, banto kay lami. Nada na singot, luha, Tanan, sipon. grabe. Nakapit na siya. Kailangan magukod din mo na sa tanan. Ang hapon ka ana. Mga siya ang pinakalisod. Pinakakapoy sa tanan na akong ginaluto. Sa tanan. Sa tanan. Kaya to kay steam lang ang uban. Ako ba? Yang ang pinakalisod lutoon, dugay lutoon, tong special puto kaya na ako nga butong. Kay. Puto siya. Dugay siya maluto. Ang pinakadali lutoon, tong original clean puto na ako, o katong puto mo kayo, mga ko sa atong gusto mo. Mahubag ng tuto. Video ka hindi. Hindot man yung koan. Pagdili mo siya mga Pero doon sa mo pagtansya mo, mao to'y tama na sikat. Sukat-sukat ko dati. Nakoy sukatan yun. Hangtod na ka, Oo, wow. hangtod sa nakabisado na nako siya. What if lang nubra? What if ulam? Kanya. Sa akin lang yun ang kapag-ukay. Kailangan na perfect yung gibsa. Okay, dira man gud maano ang luto. Makalipong may. Ako magpagtitip ko. Kung kunagin negosyo, adjog mo panghangyo. Ikaw na nahamyo ka kay
Ilalim. Dili na lang mo. Hoy, wala ko na mangyo. Wala ko na ate. Order ko. Pila kong gibayad sa inyo nga. Sobra pa. Sobra pa rin yung gibayad. Na, kita ka na kani. Mo na siyang luto. So kanang puti-puti, hilaw na siya. So kailangan na maunod siya. Oh, kaya ano ni tanan ron? Kailangan na tanang ron. Ubing, ako na po. Dili. Ang sekreto, ana, dapat ilalong magluto. Tas ana, dapat ka. Dili, inani, kay hawoy. Sudan, no? Kailangan magtinitan. Dili ba dili ana ano to ba ana? Oh, ana ba? Ana. Dili ana. Dili, ana. Kay hawoy man eh. Dapat ka ana ka ba? Ka ana ba? Okay ra ni numero Try siya. na ako nga mubo ang ano, sakit-sakit sa likod din ana oh. Mas okay ako ano mo ganang anak ko. Actually, Wala na pagod. Naman na siya. Kailangan paspasan kay pag once maluto naman gud mapagod siya. Pupuya ni uy. Paspasan siya, mapagod gid na. Kumpi unsa ba wala man kay wa may umoy si Engineer oy. Ano direksyon? Isog kayo na, wala pa na. Pero hapit na na. Dapat kapag karahay din nga lihok, no? Iba na yung mga nga nang anak Wala, ka. nasunog na hina. Nakapix ang karahay. Okay lang yun siya. Dapat mo kuan. Kasulan. Ano mo, akong ginabuhat para... Pasol kayo ko sa takalisod. Ginoo. Ana na ko, ginadikit na ko na siya. Sa Ah. mga kilid-kilid. Para Para kung maluto. mga uban nga wa maluto siya sa kilid. So, pag nadikit na nako na siya, balihon ako na siya. So, nakita mo ang wala maluto. Ano po na yan? Ikot kayo. So, may mga part gida na ano. Dapat ba ko ni overall? Tangan pag na ko ng overall. Sa araw dito magkaab sa anak. Dili na, lahi po. Masukol ba dyan siya? Mama na siya ang luto. Oh. So, kailangan balihon mo siya. Nakita niyo ang puti-puti. Kailangan ko magkuan. Mag-charge. Kadali lang.